Wait lang. Shout out ang mga guys. Welcome to my vlog. Ug pagahugtan ko ang tanan pa kung di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Kanimo lang. Kanimo saksiyang langit sa mga mata ko nga di gyud kapuyon ug ang akong dughan kanunay ngalan mo lang ang sambiton ug di ko magduha.